Aduna nay 5 ka mga suspek ang Cebu City Police Office CCPO kalabot sa kamatayon sa usa ka tinun-an sa University of Cebu UC gumikan sa gayong hazing niadtong Disyembre sa miaging tuig. Mao kini ang gibutyag sa Public Information Officer sa Cebu City Police Office CCPO nga si Police Lieutenant Colonel Maria Teresa Makatangay dihang nahinabi sa mga tigbalita. Matud ni Makatangay nga ang 5 gipangtumbok mga sakop sa Tau Gamma Pi Fraternity kinsa mo'y gayong miapil sa initiation rights sa namatay nga si Ronel Baguio og sa iyang kauban nga bot mosulod sa maong fraternity. Ilang nasubay ang identity sa 5. Human nga ang persons of interest POI sa kapulisan sa maong kaso, positibong miila kanila. Ang maong persons of interest kon POI mo'y giingong mi-recruit sa namatayng si Baguio sa pagsulod sa fraternity. Ang 5 mausab ang gitudlo sa laing kauban ni Baguio, dihang gipaubos sila sa hazing. Kasong murder o kalapasan sa anti-hazing law ang ipasaka sa kapulisan batok sa mga responsable. Gibutyag ni Makatangay nga base sa investigasyon giingong ang namatayng si Baguio ug ang usa ka kauban niini gidala sa usa ka lugar ug didto gipaubos sa hazing pinaagi sa pagbunal. Naglaom si Makatangay nga karon nga ilang nga tumbok ang dapit diin giingong nahitabo ang pagbunal sa biktima. Posibleng aduna pay laing mo kooperar nga laing saksi sa kapulisan. Ang gipanganlan karon sa ato ang mga witnesses 5 sa pagkakaron, no? And I don't know if madugangan ba or not. Let's see if there are other witnesses that we can obtain. Na-trace na nato sila ron ba kung asa ni sila? Yes, nahibawan na nato asa ni sila, address nila, kinsa sila. Pero di na ni sila kung kinahanglan i-file ani o na may mga Yes, that is correct. Ang recruiter ni Ma'am, apil siya sa mahimong suspect or person of interest o mahimong siya witness? Well, kato sa mga recruiter, ma-appeal gyud siya sa kaso, no? So we have to determine gyud unsa may participation sa kada usa kari nga na-identify nato nga mga culprits. Kailangan man na sa ato nga balaod nga each of these persons ang ilahang nga participation to the crime must be identified. So appeal na siya. Okay. Samtang gipadaplin sa CCPO nga ilang giyak-an o wa tagda ang kaso ni Baguio. Hinungdan nga midangop ang ginikanan ini sa Public Attorney's Office Kunpao didto sa Kauluhan. Pagpasabot ni Makatangay nga diyang nadawat sa Police Station 11 sa CCPO ang report kalabot sa kaso ni Baguio niadtong Disyembre 19. Nagpahigayon dayon sila sa ilang investigasyon aron manubag ang mga responsable sa kamatayon niini. Dali usab sila nakig-alayon sa inahan sa namatayng si Baguio dihang miabot kini sa sugbo aron sa pagkuha sa patayng lawas sa iyang anak. Apan human nga milarga na sa bataan ang inahan ni Baguio dala ang patayng lawas sa iyang anak. Gitagaan lang una og higayon sa kapulisan ang inahan niini sa pagbangutan. Si Baguio lumad nga taga Bataan, hinungdan nga didto na kini gilubong. Actually, I think it is a misconception if we mention nga na contact na ba namo, because ever since December they have been in talking terms with our IOC. The issue lang there is kanus-aman na provide ang katong mga pieces of information that will jumpstart the investigation. The police cannot just pick from thin air their pieces of evidence. There must be a point of reference, some tangible piece of evidence that the police can work on. Kung karoon lang, nakikulit, nag-istorya sila, PNP o kakatong kabagay. Since December pa. Since December pa. Wala siya ni kontak og balik ninyo. Well, nagsige gyapon sila og contact. But yes. So though this information that we are working on came from the mother herself as well. So nalay mga delay ba? So I do not know kung unsay cause pod, unsay reason nganong dugay pod no na nahatag ni nga information sa ato ang nga authorities. Hadlok ba sila siguro or they are still on grieving pa ba sa pagkawala sa ilang family member, because that piece of evidence unta na nahatag gyud unta sa ato ang kapulisan siguro wala na abtan og ingani ka dugay ang ato ang investigation. Laing rason usab nganong nalangay pagpasaka og kaso ang kapulisan sa mga suspitsado sa kamatayon ni Baguio. Mausab nga ang saksi nga kauban sa biktima atol sa gipahigayong hazing miuli sa lalawigan sa Negros Oriental niadtong Disyembre.
Nanawagan karon si Makatangay sa Tau Gamma Pi Fraternity nga di hilabtan ang ilang kabrad nga may barog nga saksi sa kamatayon ni Bagyo. Sanglit igo ra kining nagbuhat sa Matarong. May pasalig hinon si Makatangay nga tagaan nilaw insaktong proteksyon ang saksi. We have also such witness that was with us. Yes, naka-survive. Mo bitaw na ako, mo-apilar lang ko no ani nga grupuha ginganlan gyud nila akong tuyo para sad sila mo pulis sa ilang kagalingon nga mga kauban. Dili nila nga basig unyag hulgaon nila no ang kari nga mga individual nga ni kooperar sa atong investigation, and we will not tolerate if that is where they is heading. But I trust that the officers of this group will come to terms no in their own sphere, in their own circle, and hopefully they will do something to discipline those that are involved in this kind of what you call acts. Ang UC una nang miluwat og pamahayag nga hingpit lang gikondinar ang nahitabo sa ilang tinun-an. Wala usab kini mahitabo sulod sa tunghaan og labang wa sila fraternity o sorority nga giila sulod sa ilang tunghaan. Nakig-operar usab sila sa investigasyon sa kapulisan aron matagaan og katinawan ang nahitabo sa ilang tinun-an. Sa pagkutlo ning balita, wa po sa muluwat og pamahayag ang Tau Gamma Pi Fraternity kalabot sa hitabo. Kini si Greggy Magdadaro alang sa My TV Cebu.